Mayong gabi anatong tanan mga kaigsunan sa makausapa atuan na sab nga hisgutan kining mga pipila ka mga kamatuoran nga dunay dakong kalabutan sa atong pagtuo pagalagad diha sa Ginoo. Partikularmente na diha mga kaigsunan sa atong mga kababayen-an na naa diha sa pagtuo. No, kung unsa bang ilahang buluhaton ug sa ba ilang mga paghimuon sa panahon nga magasimba diha sila sa Ginoo. Labi pag naa na sila diha sulod sa kasimbahanan sa atong Ginoo. So nini nga kagabion magatuon kita may tungod nining pagbilo or pagtabon sa ulo ug usa ka panapton, no? Veil sa English, no? Usa ka panapton nga itungtong diha sa tuang o kauluhan o mga kauluhan sa ato ang mga kababayen-an. So diha nato makita nga kung ang usa ka babae ana di sa pagtuo nagapangalagad sa Dios, makita ilang presensya diha sulod sa simbahan nga doon na gitawag natog pagtabon sa ilang ulo. So ato ang tun-an ni ana may tungod sa kasulatan kung unsay unahuna sa mga naguna pa nato sa pagpangalagad sa Dios ug unsay nasulat diha sa kasulatan. Daghan man gud tag madungog karon ang uban magaingon nga pwede na nang dili magbilo ang babae. Ang uban nagaingon sab nga magabilo gyud. Ang uban sab nagsulti nga dili na kinahanglan ang bilo nga panapton kundi ang natural na lang nga bilo nga buhok niya nga mao na lang na siya. So unsa may gihisgutan sa kasulatan mga kaigsunan? Tinuod ba nang di na magbilo or magbilo bisag na ibuhok magbilo pa gyud or di na lang magbilo og artificial veil kay kana na lang yung natural hair, no, as natural veil. So atong tan-awon unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1 nagaingon magmaawaton kamo kanako matuod pa ni Pablo. Maingon nga ako nagamaawaton kang Kristo. So klaro kayo diha mga kaigsunan nga ang Biblia nagsulti mismo si Pablo nga nagaingon siya nga gikinahanglan gyud nato ang pagsunod, no, sa mga reglamento, no, ingon nga mga katawhan sa Dios, no? Apostoles, mga disipulo ni Kristo, mga pastor, mga Kristohanon, lakip na itong mga kababayen-an nga musunod yun ang tanan kang Kristo. Isip mga membro sa kasimbahanan sa itong Ginoong Kristo. Kinahanglan kitang tanan musuon, muawat, mukupya, no? Sa ato ang Ginoong Kristo kung unsa man ang mga tradisyon, mga pagtulunan nga iyang kabilin. Matod pa sa verse 2, ginadahig ko kamo tungod sa inyong paghandom kanako sa tanang paagi ug sa pagbantay sa akong mga pagtulunan ingon sa akong pagbilin ini kaninyo. So dinhi atong makita nga dunay dako kaayong pagkamahinungdanon sa pagtuman, no, sa mga pagtulunan, mga gikabilin sa mga apostoles, mga pagtulunan nga angay natong sundon nga kini mahimo gyud dapat unta nga tradisyon sa mga katawhan sa Dios, no? Mahimo na natong tradisyon ang pagtuman sa mga pagtulunan sa Dios, no? Sumala sa mga nalatid, no, nga usa kini nga pagtulunan nga ikapasa-pasa or ikabilin-bilin ngadto sa mga magtotoo diha sa Ginoo sa walay pagbiya niini or sa walay kining paghikalimot ini sa pagbuhat. Labi na gyud natong mga or labi na gyud, no, sa atong mga labi na gyud sa atong mga kababayen-an, no, kay importante gyud ni, no? So diha nato makita karon pa lang daan doon na mga pagtugon si Apostol Pablo agig pagpahibalo sa tanan nga kinahanglan tumanon gyud ni. Kay diha sa kasimbahanan sa atong Ginoong Kristo doon na gitawag og hanay. Unsang hanaya?
Matod pa sa bersikulo 3, apan buot ko nga inyong sabton nga ang ulo sa matag usa ka lalaki mao si Kristo, ang ulo sa babayi mao ang iyang bana, ug ang ulo ni Kristo mao ang Dios. So dinhi makita nato nga doon nagyoy hanay. So isa sa mga hanay niini nga gihatag sa Ginoo is ang kaning pagpandong sa mga kababayen-an sa kasimbahanan niya, no, sa panahon nga magahimo og pag-ampo o pagsimba nga na kaniya. Matod pa dinhi sa verse 4 or bersikulo 4 mga kaigsuonan, ang lalaki nga magapandong siyang ulo samtang magampo o nagahimo siya propesiya, nagapakaulaw siya sa iyang ulo. So si bisan kinsa nga nagaampo, nagawali nga may bisan unsa nga pandong siyang ulo, nagapakaulaw sa iyang ulo. Labi pag lalaki ang nagapandong mga kaigsuonan. So dili angayan di ay sa usa ka lalaki nga samtang magahimo siya pag-ampo ngadto sa Dios, magapandong siya sa iyang ulo. Sa na siya pananglit, mga kalo, mga bilo, no, nga ipatong niya siyang ulo. So mao na gingon diya sa verse 4, no? Nagapakaulaw siya sa iyang ulo. Ang verse 5 nagingon, apan ang babayi nga wala magpandong sa iyang ulo, so wala maghisgot dinhi o pausya o dili, naghisgot dinhi og pandong. Wala nay maghisgot dinhi kung do na kay buhok o wala, mobo imong buhok or taas. Wala ni maghisgot dinhi mga kaigsuonan sa bersikulo 5. Ang hisgotan dinhi is ang bilo or ang pagpandong. Apan ang babaye nga wala magpandong sa iyang ulo samtang nagaampo o nagahimo siya propesiya, nagapakaulaw siya sa iyang ulo, sama ra nga kiniskisan ang iyang ulo. Kung naghisgot ni siya og natural veil mga kaigsuonan, nganong gipakasama pa man nga iyang ulo kung di niya tabunan, gipakasama pa man sa kiniskisan. So something naagi buhok kay gikiskisan gud. So ang verse 5 klaro na nagsulti nga dunay gitawag nato diri artificial veil, naagi something ibutang sa ulo sa babae. So diri sa verse 6 nagsulti pagyod agig suporta diha sa bersikulo 5 sa pagpatinaw kay kun ang babaye dili man magpandong sa iyang kaugalingon, nan kinahanglan putlon na lang niya ang iyang buhok. So doon na ba'y buhok ang babae ng panahon na? Naa. Kung di siya magpandong, ang Biblia nagsulti, may pagputlon na lang iyang buhok. Sanglit, apan kung makaulaw man, alang sa babae ang pagkainalutan o pagkakiniskisan siyang ulo, nan pagamita siyag pandong. So daghan ang gisgutan din pagkainalutan, pagkakiniskisan, matod pa diha sa iyang ulo. So unsa may kiskisan, unsa may alutan, ang buhok. So nanay buhok naa, kung di ka magpandong, so unsay ibot pasabot, may pag-alutan, may pagkiskisan. Kay ngadto sa usa ka babaye, ulaw alang kaniya nga mahimo siyang upaw, latod pag-istorya. So doon nagigitawag na to artificial veil. So ang gisgutan din ni sa unang Korinto kapitulo 1, unang Korinto kapitulo 11, wala ni maghisgot din ni og natural veil or buhok ngayang kaugalingon lang. Kundi naghisgot ni og artificial veil. Verse 7, unsay gingon diya? Dili kinahanglan sa lalaki nga magpandong siya sa iyang ulo sanglit dagway o gimaya man siya sa Dios. Apan ang babae or ang babayi mao ang himaya sa lalaki. So mao nay dugang or apas sumpay sa pagpasabot nganong di gyud kinahanglan ang lalaki magpandong o nganong kinahanglan gyud ang babae pod sab siya magpandong.
Verse 8, kay ang lalaki wala buhata gikan sa babae. Another explanation na pod mahitungod sa pagpandong, no? Kundili ang babay hinuon gikan sa lalaki. So dunay gitawag natong submission, pagsubmitar, pagpaubos, pagpailalom nga gisgutan dinhi. So klaro nga ang velo or ang natural veil or kanang panapton nga ibutang sa ulo, timailhan din na sa pagpaubos, pagpailalom ngadto sa iyang bana. Mga kabataan, nga kababayen-an nga pamaminyo, magbilog yapon sila kay ngano man ilalo man sila sa pagdumala sa pagpangbalaod sa panggobyerno sa iyang ginikanan diha sulod silang panimalay. So importante ang pagbilo sa mga babae tungod sa rason nga ang babae maoy himaya sa lalaki o sa rason pod mga kaigsunan nga ilalom siya sa pagbulutan siyang bana. Sama nga ang lalaki ang iyang himaya o dagway man siya sa himaya sa Dios. Mo nang dili magbilo ang lalaki, no? Kay ngano man ang verse 4 nag-ingon kung ang lalaki magpandong siyang ulo samtang magampo siya, no? Nagahimo siya propesya, nagapakaulaw siya. So diha ra gi-explain mga kaigsunan, diha gipakita ba kung nganong dili magbilo ang lalaki o nganong magbilo ang babae. Gawas pa nga bisan pag naa siya buhok taas o mubo. Okay. Matud pa sa verse 9, og ang lalaki usab wala buhata alang sa babae kundi ang babae hinuon alang sa lalaki. So mao nay mga rason. Bersikulo 10 nag-ingon, mao kana ang katarungan ngano ang babae kinahanglan magbutang og pandong sa iyang ulo bisan tungod na lang sa mga manulunda. So diya nato makita mga kaigsunan nga doon nagyoy bilo nga ibutang sa mga kababayen-an labi pag nag-alagad sa Dios naa diya sa pagtuo nga magbilo gyud sila. Kung dili naman lang sa ilang mga bana, kundili tungod na lamang sa mga manulunda. Di ba mga kaigsunan? Taas o medyo taas o kahimtang ang manulunda kay natong mga yanong mga tao. So sa pagrespeto na lang po na mga kaigsunan ngadtos mga anghel. So ang bilo sa babae every time nga ginabutang na sa ulo nila samtang nagahimo sila pag-ampo sa Dios diha sulod sa mga kasimbahanan sa atong Ginoong Kristo, nagahatag sa dakong pagtahod bisan pa ang mga anghel nganha niya ng pasihas mga babae ng mga magtotoo. Grabe mga kaigsunan, ang bilo dili na nga design, wala na siya gihimo ingon nga accessories lang sa style, no? Or style lang na siya dili. Kundi dunay mga nakapalibot, nakahapin niya na nga mga panalangin sa Dios. Ang bilo usbon nako maoy matang sa usa ka babae kung minyo siya sa iyang pagtahod ngadto sa iyang bana o yung mga kabataan nga kababayen-an nga wa pa maminyo may pagtahod sa niya sa iyang ginikanan o tungod sa mga manulunda. So every time makita sa bana, every time makita sa mga manulunda, every time makita sa Dios nga iyang mga katawhan, labi na ang mga kababayen-an nga nagahimog pagbilo, gina-appreciate na sa Dios. Nagakalipay ang Dios yan ang maong mga kababayen-an. So mao kana ang katarungan ngano sa batod pa sa verse 10, mao ang katarungan ngano ang babay kinahanglan magabutang og pandong sa iyang ulo tungod na lamang sa mga manulunda. Ang bersikulo 11 nagsulti, hinuon diha sa Ginoo ang babaye dili gawas sa lalaki, ni ang lalaki gawas sa babaye. So nakisgot sa panagkatiayon. Kay maingon nga ang babaye gibuhat gikan sa lalaki, mauman usab karon ang lalaki natawo gikan sa babaye ug ang tanang mga butang gikan sa Dios. So
walay lain nga hinungdan ining tanan kundili ang Dios. So kay kitang tanan naaman ta sa Dios, dunay gitawag sa gihapon nga hanay, mga kaigsunan, no? So diya sa kaminyoon walay gawas nun kay kitang tanan nabugkos man diya sa pakigsaad, no, sa kaminyoon or nahigot diha sa kaminyoon. Maingon nga ang babae gibuhat gikan sa lalaki, maingon nga ang babae gibuhat gikan sa lalaki, no, siyempre sa Book of Genesis, di ba, sa history, no, sa mga nangagi. O ang lalaki sab, no, pagligid sa panahon nangataw ta diha ilawom sa mga kababayenan or sa ato mga ginikan o sa ato mga mama nato, no, mga inahan. So dinhi sa verse 30 nagsulti, hukmi ninyo kini alang sa inyong kaugalingon. Angay ba sa babae ang pag-ampo ngadto sa Dios nga dili magpandong sa iyang ulo? Pangutana mao ni siya. Hukmi or timbang-timbanga or blansiha. Ang unsay hukma nato, ang unsay timbang-timbangon nato kaning giingon sa bersikulo 13 nga unsa? Angay ba sa babae ang pag-ampo sa Dios nga dili magpandong sa iyang ulo? Angay ba? Unsay tubag, mga kaigsunan? Tan-awon nato ang bersikulo 14. Dili ba sa kinaiya o dili ba ang kinaiya mauman ang nagatudlo kaninyo nga makauulaw sa lalaki ang pagpatag-as sa iyang buhok? Gi-explain na po niya nga ang lalaki kung mag-ampo nga dunay pandong ang ulo makauulaw matud pa sa bersikulo 4. Ang bersikulo 14, kung ang lalaki dunay tag-as nga buhok dili pod maayo alang anak kaniya ug makauulaw pod alang anak kaniya. Kaya nga naman ang tag-as nga buhok diha lang naangay makita sa mga kababayenan. So makaulaw sa lalaki ang magpandong o magpatas ang buhok. Matod pa sa bersikulo 14. Sa 15, apan kon ang babae, mo na yung tubag, adunay tag-as nga buhok, maghisgot og natural veil or natural hair, kini mo'y usa niya kagarbo. Tinuod, no? Kay kini babaeng tag-as og buhok o sa iyang kaugalingon pa na, ganahan naman yung kay siya ana. No? Dasig naman gyud kay siya nga babae gyud siya kay taas man siya buhok. Sa pagpadayon kay ang iyang buhok gihatag kaniya ingon nga igpapandong. So naghisgot diha og natural veil. Gi versus dinhi ang lalaki nga taas og buhok ug ang babae nga tag-as og buhok. So diyan nato makita sa kung gikaingon ganiha, dili angay sa usa ka lalaki magpatas og buhok kay dili man siya babae. So ang babae normal nga taas siya og buhok or dapat gyud siya taas og buhok. Apan kung aduna may makiglalis bahin niini, pahibaloa siya nga ako o ang mga iglesia nga iya sa Dios wala magaila og batasan nga lahi niini. So dinhi gipakita kanato ni Apostol Pablo nga kun ang mga katawhan sa Dios nga dunay taas og buhok ana diha sulod sa kasimbahanan nagadumala nga taas og buhok, nagsulti siya nga ang mga kasimbahanan sa tong Ginoong Hesukristo wala magaila og batasan nga lahi ni ana. Subot pa sabot mga kaigsunan, ang mga nagakahinapos nga bersikulo dinhi sa 14, 15 ug 16 sa unang Korinto kapitulo 11 naghisgot og nagtandi sa sitwasyon nga tinud-anay. Nga ang babae kinahanglan dunay taas og buhok ug ang lalaki kinahanglan nga mubo og buhok aron dili siya maulawan at tubangan sa Dios siyang pagpangalagad kung siya dunay taas nga buhok. So wala na maghisgot diha sa 15 og kanang mao na lay ibilo na to ang natural. Ang 15 naghisgot mga kaigsunan og pinaka-natural na nga bilo sa babae.
ang pagtudlo og bilo mga kaigsunan wala ni gawas diha sa 15 kundili naa dinhi sa kapitulo 5 6 mga kaigsunan. Naa diha ang pagtudlo nga kinahanglan ang babayi duna gyud gitawag og artificial veil og gipanapos kini nga pagtudlo diha sa bersikulo 10. Mao kana ang katarungan ngano ang babayi kinahanglan magabutang og pandong sa iyang ulo bisan tungod na lang sa mga manulunda. So ang bersikulo 14 ug 15 naghisgot na og pagtandi sa tinud-anay nga korte sa buhok sa usa ka tawo. Ang lalaki mubo para di siya maulawan o di makaulaw sa ngadto kaniya kinahanglan dili siya taas og buhok. Og sa babae pod kun do na siya taas nga buhok kini may usa ka garbo niya og pinaka lambong o sa Tagalog na lambong no pinaka igpapandong niya. So wala na maghisgot ng unsi diha og natural veil kundili gisulti pa diha ni Pablo nga magahimo o kining gitawag nato artificial veil. So ang katawhan sa Ginoo labi na mga babae nagapangalaga diha sa Dios, importante gyud ang pagpandong sa ilang mga ulo. Kay ano man mao na ang gikahimutan sa Dios. Ug sa panahon nga gihimo sa mga kababayen-an nga naas pagtuo, ang pagpandong sa ilang ulo pati ang mga anghel sa Dios nagatahod, nagatamod, nagahatag og pagyukbo niya ng mga bayhana nga matinumanon sa pagtulunan sa Dios. Kung doon na may mga kasimbahanan nga wala magatudlo o wala magadasig nini ngadto sa ilang mga kababayen-an sa pagpandong sa ilang ulo, gawas diya silang kaugalingong buhok. Matod pa ni Pablo, ang Dios wala or ang iglesia sa Ginoo or ang iglesia nga iya sa Ginoo wala magaila og batasan nga lahi niini. So mao na diha mga kaigsunan ang kamahinungdanon ug ang kamatuoran nga gitudlo nga ni kanato mahitungod ni anang pagpandong sa ulo. So diha sa mga kasimbahanan sa tong Hesus Kristo labi na gyud diha no? Sa Sovereign Grace Landmark Baptist Churches and Missions and Sister Churches nagahimo gyud og pagpandong sa ulo labi nag mga kababayen-an. Dili gyud makita dapat diha sa mga kasimbahanan sa tong Hesus Kristo labi nag kanang nagawali adunay mga tag-as nga buhok. Dili gyud na mao mga kaigsunan. So hinaot pa nining mubong panahon nakahatag kanato katin-awan kining maong pagtudlo sa kasulatan mahitungod sa pagpandong sa ulo sa mga kababayen-an nato. So dunay uban mag-ingon di na daw importante ang pagpandong. Ang uban maingon nga pwede pandong, pwede dili, i-option, no? Pero diha sa mga kasimbahanan sa tong Hesus Kristo gikinahanglan og mandatory gyud kining mao nga buluhaton ngadto sa mga kaigsuonang kababayen-an nato diha nga nagalagad sa Dios. Mga kaigsuonan hangtod diha na lang sa taman ato ang mga pagpaambit sa pulong sa Dios sa mga kamatuoran. Hangtod sa sunod og panahon ug higayon, dalaygon ang Ginoo ug sa makausap pa mayong gabi kanatong tanan.